Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. Bino adlaw no usab karon nga unsa man tarong adlaw, pizza 29, no? Pista karon mahigala ni San Pedro San Pablo, no? Ato karon nga gihinumduman ang kapistahan sa duha ka mga dagkong haligi sa Katolikong simbahan, ko sa Kristyanismo at large, no? Christianity as a whole, si San Pedro San Pablo mo ni sila mga dagko kay haligi nga naman. Tungod kay kini si San Pedro, mao kini siya ang giila nato nga pinaka primero nga Santo Papa sa diha nga giingnan siya ni Kristo nga kung unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Kung unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. In other words, the kanang gitawag natong the authority to teach, no? Sa to pa pagkadili siya o makatugot siya, no? Unya ang kamaupod nga matud pa tungod, no, mauusab ang atong nabatunan isip sa kasimbahan. Unya kini si San Pablo mausab kini ang matud pa kining gitawag nato og kini magsasangyaw, no, sa mga gitawag natong dili hudiyo. Bino ato narong ipasabot mahigala, no, sa atong parte sa Saint of the Day, no. Bino ato day nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong mga kaparian, Lupok Kabisanan ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Nakasalamat sa inyong pagpasalingkod. Ako po dahil tibaya unog may mudto nga ato ang dugay-dugay na kung wala makagreet og good noon sa ako ang Gawix din sa Kalumbuyan. Si Gawix, si Father Christian Father Christian Durango. Ayan. The Durango Kid. Ayan, ano. Hala, no, may mudto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga na kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Sabi no, ang atua karon nga santo, mao of course, ang atua nga gitawag nato og duha ka mga banggiitan nga mga santo, si San Pedro San Pablo. Sa dili pa arion na kita mahigala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan niining kamudtuhon, no? Padayon karon ang Caritas Philippines sa pagtukod sa Convention Center sa didto sa Tagaytay City, no? O padayon karon ang pangawhagan usab sa Caritas Philippines nga mo tabang gyud kita alang sa mga proyekto nga gipahigayon nila, ilibinagayon sa pagpahigayon sa mga hatag ug mga ayuda alang na itong mga nanginahanglan. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis nagplano nga mobisita sa Turkey atol sa matud pa ika 1,200 years anniversary sa matud pa Council of Nicaea. So karong adlaw mahigala mo kana nga ato ang balitang simbahanon niining kabudtuhon. Of course, ang ato ang santo karon sa akong ginaingon sila mao si San Pedro, si San Pablo. No nya ato nga gitagaan o gibugaton o kanabitang gi-highlight tayo nato mahigala sa kining gitawag nato og pagpangaligos dagat. No, kami sa among pamilya mga ligo gyud may mahigala kay birthday man na sa akong papa o birthday pod sa akong lolo, si anhing Lolo Pedro ug si anhing kanang Papa Duming Akab, no. So muna nga mga ligo gyud mi dagat, pero ako medyo paso sa koron, okay. Niya mo ko ma-assign sa ayungon o nya daghan man kayong fiesta muna nga madari na lamang ko ayungon maligo kung makalugar ko, ano. Pero akong pamilya dito sa Banhuyod mga ligo gyud mi, akong family kay birthday man na sa akong papa Duming Akab o sa akong lolo si Lolo Pedro Akab. No, may ngudto na kan natong tanan mga higala, ari kita sa pagpasabot kung kinsa kining duruhano. Kini si San Pedro, of course, taga Betsaida kini siya, no. Unya nahimo siyang usa sa mga sumusunod ni Kristo niya. Giila kini si San Pedro nga usa sa mga bantugan nga kining
usa sa mga bantugan na kining gitawag nato sa in English og apostle. Nganuman, tungod kay siya man ang pinakauna, siya man gyud ang pinakalabaw or pangulo sa mga apostoles, kaya siya nga unang santo papa. No, unya, matud palagi, primero gilimod malagi niya si Hesus, no? Katulo niya gilimod, pero katulo po niya nga gain angkon. Una nga nahimo gid siya nga santo papa. Kini pod si San Pablo na iya pong gilutos ang simbahan, pero sa tungod sa usa ka life-changing experience niya nga diin nagpakita kaniya si Jesus ug gikan siya, matud pag gisukmatan siya nganong gilutos naman ako, na medyo nabago ang dagat siya kinabuhi ug nahimo kini silang duha nga banggiitan nga magwabali sa Kristohanong pagtuo. No? Okay, no, padayon ta mga igala, unya ari na kita sa atuang catechism. No, sabay atong isgutan karon ng puding. Course, ang atong topic for today, Roman Catholicism lang gihapon. Pero ang pinaka-focus nato mao kining Santos nga Rosario. Ano? Ang ato ang gifokusan karon Santos nga Rosario. Matud pa, meaning sa Santos nga Rosario or Holy Rosary, Crown of Roses. Sa atong katulunang Katoliko, giilan nato nga ang atong mahal nga Birhen nagpakita gyud sa mga tawo o sa kadaghang mga higayon nagpakita sa mga tao ug naghangyo kanila nga matud pa magampo gyud sa Santos nga Rosario, no? Santos nga Rosario, no? Matud pa, no? Kay matud pa lagi ang usa ka Santos ang usa ka Rosario, ang usa bitaw kanang moingon bitaw ta nga Hail Mary, no? Usa ka Hail Mary nagkahulugan kana og usa ka rusas nga atong gihalad sa tiilan sa atong mahal nga Birhen. Unya kung magampo kita og Santos nga Rosario, bed of roses, no? Bead of roses, no? Kana bitang Santos nga Rosario, samara nga ato ang gitagaan ang atong mahal nga Birhen sa kumplito nga gitawag nato nga kuruna sa mga rosas. No? Sa mana nga ang atong Santos nga Rosario di ay dako kayo nya, kumplito kay kini, no? The rose is the queen of flowers, no? Catholic tradition, Our Lady has revealed to several people that and each time that they say a Hail Mary, they are giving her a beautiful rose, and that each complete mark and its complete prayer of the Rosary makes her a crown of roses. Klaro higala ha. Nasa ato pa kung maghimo data og Hail Mary, sama ra nga gitagaan nato ang mahal nga Birhen og lukong sa mga rosas. Unya kung kompleto gyud nga pagrosaryo, matud pa sama ra nga ato siyang gihimuan og usa ka kuruna nga rosas. The rose is the queen of flowers, and so is the rosary. It is the story of salvation, no? Kung ato yung pamalandungan mga higala ang Santos nga Rosario, naghulagway kini sa atong kaluwasan. We meditate the mysteries of joy, of sorrows, of glory, and of light of Jesus and Mary. Remember, can never say no. Remember, Jesus Christ can never say no to his mother. The Rosary is a powerful weapon against all evil to bring us through peace. Ayan, no? Ang Santos nga Rosario, maugyod ang pinagkagamhanan nga hinagiban batok sa panulay. Unya ari kita mahigala sa atuang kining gitawag nato og origins, no? Ang pinaka primero gyud, no? Abi no, kining pagkahimo sa Santos nga Rosario, it took more than 1,000 years, no? Dugay-dugay gyud mga higala nga nahimo gyud kining kompleto nga Santos nga Rosario. Matud palagi ang Hail Mary full of grace, the Lord is with you, naana sa Biblia. Naana sa Biblia, Luke 1, chapter 28. Unya, around kining year, and then the words being spoken by Elizabeth used to greet, may kanabitang, blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Ilan na lang kining gidugang usab sa Lucas, Kapitulo 1, versikulo 40. Sabi no, ang katong primero, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Ato ka nang mabasa sa Lucas, Kapitulo 1, versikulo 28.
Unya sa wala madugay, no? Na ilang nadugangan kini, no, sa mga naghimo sa Santos nga Rosaryo. Gihimo na nila nga blessed are you among women and blessed is the fruit of your womb Jesus, no, sa Lucas kapitulo 40. And then sa niadtong 1261 Pope Urban IV added the name Jesus to Elizabeth prayers, no, katubitang and blessed is the name, blessed is the fruit of thy womb, ingon da kutob, no, pero gibutang gidugangan ni Pope Urban IV og Jesus. Ingon na no. Unya si San Pedro Canisius niadtong 1555 Catechism gitudlo upod niya kining sumpay kanang Holy Mary Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Si Saint Peter Canisius na po naghimo niini niadtong 1555. Unya ang Council of Trent, no, nanghingusog yun pag-ayon ini na usa ka konseho ang nagpalig-on sa Santos nga Rosario. And then si Saint Dominic, si Santo Domingo matud pa nagpakita ang mahal nga birhen kaniya ug mismo ang mahal nga birhen mao'y mitunol sa Santos nga Rosario ngadto kaniya. Unya si Saint Louis de Montfort mao gihapon ang gihimo, no, nga nag-anang nihangyo ang mahal nga birhen nga mag-itudlo gyud ang Santos nga Rosario ngadto sa mga tao. So wala, no? So ingon ni ana ka importante ang Santos nga Rosario alang kanatong mga Kristiyano ug alang sa tanan nga mga magtutuo ni Kristo. Ingon ni ana, no? Pero ato lang yan ang balikan sunod semana higala ha kay medyo ulo opiki ko ug gamay gyud kabaling daghanan akong schedule ha. So again, may madto na kanatong tanan ug usa sa mga pagtulunan nga gitugipuy-an atong mga Katoliko mao gyud kining Santos nga Rosario. Salamat ug maayong mudto Pilipinas.